kuno ipadapin nato ni. Kabuang nimo. Dire. Buhok. Bukat kayo. Hay. Saan na ibutang? Hantay padapin. Kani magupatugan nimo god. Asa man eh? Hanto. Dali aki bugat kayo. Ayaw. Ibutang. Magupurang kalaki god. Kayo. Tabuni ben. Tabuni. Kabuang nimo sa kadagang pwede itabon kana pag yung bukong. Okay ra na kaya tabunan man nawong di na na mailan. Ay, kadi mailan. Kuano bukong. Taysa gani no sa mga kadiyo sa nimo. Para di nakamata. Ay kabuang nimo imo apupatyon og tiwas. Kabura na nato na. Ay makapata na unya. Ako ni. Paglay, kuano italabon. Patubin. Kano? Sakto na lang. Ito ba kabuang nimo sakto na ayo patya na. Sige. Sana. Pwede na. Asan ka? Kayon kay ko. Kayon ko. Teka. Ay, sige, liho. Kamating hibilin na kung yapit ako ay. Asa naman ka? Kisama mo, mamay abot mong kuhaan eh. Oh, inay, kay pag-abot na mo diri, nakatulog naman ka na. Yate. Tesa no, asa man tutong tawong gahapak na ako? Kabuang ni mong tawanak, ngano ko kaghili kag pamatay og tawo. Dili kay. Basig masakpan niya ta. May nagpakatulugon sa ng tao. Ay, tantawanan ka, bisag asa kay butang wagid kay mabuhat, dangan kay ka. Sapin, wala na dagay itong tawo. Sala. Ay, asa bang ka? Kuha na to ng motor. Kakwao ng motor, hana na ka bantayan ng imong gipatay. Hana ka merikwa. Kuha na ng wiring spin, oh. Kani, oh. Ano? Sige. Kani, kuha to po sila, dong. Tabang pong bira. Kana pa niya. Uy, lagi. Pin! Pin! Wala pa makuha? Ay, kaiya! Diunsam na niyo akong motor. Ay, dili man din atong motor. Bantu kay dili mo andar. Oo, dili din mo motor. To mo kami pareha mo kog color god. Pare kay Bantu kay dili mo andar.